Sa matag kusog nga linog nga moigo sa nasod, dili lamang kahadlok ang gibilin niini kundi pahinumdum sab sa importansya sa lig-on nga mga estruktura ug pagpangandam sa kalamidad. Sama sa kusog nga linog nga miigo sa Sugbo niadtong 2025 nga mitumpag sa mga simbahan, eskwelahan ug ubang infrastruktura sa aminhang Sugbo. Karon, nagbili na sab og susamang mga hulagway ang magnitude 7.8 nga linog nga niigo sa Mindanao niadtong Hunyo 8. Dinhi sa syudad ug lalawigan sa Sugbo, giilasab sa mga opisyales ang kamahinungdanon sa mga disaster risk reduction activities sama sa earthquake drills nga dakong tabang sa pagpamenos sa mga maangol sa panahon sa mga makalilisang nga kalamidad. Sakto gyud nga pagpreparar, no? At the same time, ma-educate na to ang mga tao nga naa dito unsa ilang buhaton during earthquake. Kaya mao man na among raise mig awareness ana kung asa sila mo evacuate, unsaon nila pag-evacuate, kanos amo evacuate kay para ma-lessen gani ang anxiety sa tao. Subay niini, gipalanog karon sa mga sirena ug alarma sa dakbayan sa Sugbo karong Huwebes Hunyo 18 nga mimarka sa pagpahigayon sa National Simultaneous Earthquake Drill kon NSED. Ang maong kalihukan gisalmutan sa mga opisyales ug empleyado sa Cebu City Hall, Cebu Provincial Capitol ug mga nagkalain-laing tunghaan ug mga pampubliko ug pribado mga buhatan sa dakbayan sa Sugbo ug Lukop Nasod. Gibisita sa among team ang City Central Elementary School diin makit-an ang pagpatuman sa dock cover and hold procedure sa mga estudyante ug magtutudlo isip kabahin silang pagpangandam kung muigo ang linog. Apan dili malikayan ang adunay magdasok ug managan. Sa among pagduaw, nakaila namo ang inahan nga si Normita, diin among nasayran nga gituyo pa niyang manarbaho sa maong tunghaan isip utility staff aron lang mapaduol sa iyang mga anak panahon sa kalamidad sama sa linog. Kainahan sir ba kay kanang simba ko makuan diri ang linog niya. Kuan na ba siya sir? Fifth floor. Yang usan ako kay nadiri sa kuan sir sa ubos. 14 kulang gini duha. Samtang dili sab malikayan sa usa ka grade 1 teacher nga si Maria Lourdes Bacalso ang mubati og kakulba sa posibleng pag-igo og linog, ilabi na kay sila ang gitugyanan sa responsibilidad sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga bata atol sa mga kalamidad. Kay simba ko unsay mahitabo dita kailis ani mga bata sir. Unya kanang isip usa ka ginikanan po sir. Prinsesa og prinsipit na ang atong mga anak. Samtang mitambong sab sa maong earthquake drill ang Sambag 2 Disaster Risk Reduction and Management Office kon DRRMO aron mo assess sa pagpatuman sa kalihukan sa maong tunghaan. Atong nakita nga medyo napagyapoy need for improvement especially sa evacuation sa mga students kanay uban nga mapagyapon kibaw ifon sa buhaton no di dock cover and hold and also sa atong mga exit napagyapoy dili siya dako nga maka-cause siya stampede nga peligro pod sa atong mga students during sa evacuation. Gipasabot hinuon sa principal sa maong tunghaan Anatolia Patosa nga padayon silang nagtinguha sa pagpahapsay sa ilang procedure. Samtang gihimug-atan ang bilis sa pagsalmot sa maong aktibidad, ilabi na ang kooperasyon dili lang sa mga tinun-an ingon man ang mga ginikanan o kawani sa barangay. Nami changes kay nagkandak man ni og unannounced last June 11 ya nakita namo nga unsay dapat buhaton. So among gi-change kay sa una dirim na ang mga grade 1 niya sila may nas-ubos so sila among gipadto sa grandstand niya ang tuwa sa babaw mga grade 6 mo na among giapari sa ground kay sila may dugay makanaog. Ang maong mga earthquake drills gimandato ubos sa Republic Act 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act nga gipatuman niadtong Mayo 2010. Tungod nini, padayon gipatuman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC ang matag quarter kada tuig nga nationwide simultaneous earthquake drills sa mga eskwelahan ug mga buhatan sa gobyerno. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.